Kaya natin. Sabaw. Marga, sa? Sabaw? Dua. Hi mga paps, may buntag nakron diri sa may La Buena, nanilapit sa may Acacia Street mga paps. Sa Guroldo. Na diri naglads naglans ang ako ang boss mga paps. So ako sad mangita ko kanang kanan. Bisa na to sa kilid-kilid. Pwede ras taray pungko-pungko mga paps. Mukhaon ta dito. So let's go mga paps. Ginagawa? Kamuka ning natay mas mga paps. So mo ni ang parkingan mo. Gago! Mao ni ang parkinganan mga paps sa La Buena. Dako sa parkinganan. So mukhaon ta dito. Mo gawas ta, mangito tag pagkaon na ring unahan. Basta na ay pungko-pungko mga paps. Ay mga pagkaon na mga paps. So ay tag tanaw kung unsay mga pagkaon niya diha. Kuwata ka yun sa mga sudan mga paps kay kuan man mga karni, baboy, kanding, murag kuha siya sa kaon ng mga karni ron mga paps. Ngita taglain, basta yung napailain. Total dugay pa man tumaho man sila kaon na kuha ang mga boss. Are, murag na are. Ano ba, boss? Hinila, sabaw. Okay, sabaw rin. Tagay sabaw mo. Teka. Ano na ba? Ano na siya? Tunglet. Lain, kare lang. Kamay ka. Okay ba? Saan lang? Kaya natin. Sabaw. Marga, sa? Sabaw? Dua. Dua, kabila rin. Pila siya na? 4-5. Ito na yung one. Manok. Manok? 3-5 na. Manok pa? Saan ka? Oh, saan lang? Ano pa? Oh. Sabaw do. Dua ka bugdoy. Siya ba? Wala ka na ako. Plastic lang. Sabaw ko rin. Sabaw. Gusto mo?
May ako gamay sa bawah. Ganyan yung sabaw niya. Rice mo mais. So, Nahumay. matanang mais lang. Ano gapon ba sing? Gapon. Ay, Duha ka rice na? Duha? sabaw. Ito ka kanon. Sabaw nililibre niya. Lima Okay, sabaw. Saya. Ada dengan sing. Cerita dulu. Kan dia bilang ni. Salamat ah. Bapa. Hello. Lamat tadi. Ay, plastic ni mo para kamo. Plastik dulu kita Okay, thank you. Hello, ma'am. Okay na mga paps, humata og kaon. Nabusog kita sa ato ang paniud turon mga paps kay duha ka rice nga mais o manok o may lain ging sudan o pansit. Pwerte na kong busoga. Ngayog sabaw sa baka, wa na, daog na. So, mubalik na tayo dito sa sakyanan mga paps. Sudlo nun, de kay ning ilahang restaurant gagi pangkanaan mga paps, laboy na. Musod pa ta, laboy na ang pangalan. Bati kay gianan mga paps, wa pa siminto mayo. Siguro kung wapagyud doon mahuman og pangaon akong boss mga paps. Pero ato lang dito maghuwat sa sud. Muna ni siya ang gate sa laboy na. Laboy na. Oh, Italian restaurant. So nahuman na sila pangaon mga paps. So muadto na ta. So update lang ko nigabot na ko sa balay.